Ayo. Yapon. Hatag ni asawa ni Gogmark. Wag na. Jo okay na gid kay siya sir kay dili na kay siya maglisod og ginhawa tungod sa akong gipaasuhan nako siya. O kanang ubo na lang siya sir, ubo na lang gid iyang pagkuan, siya ubo. So wala na tong kutas kanya nga mag Wala na kay to sir. Pero patuloy gipa dayon siya pud ako siya paaso. makatulog-tulog na siya. Makatulog-tulog na. Okay, oo sir, makatulong si sir. Ma'am Ibon, salamat kaayo sa imong tabang daghan. Salamat kaayo og sa imong padala nga gatas. Daghan na kay kog mapalit anam sa akong anak og sa pagmimitinan. Salamat kaayo ma'am. Kini kisa man manghod. Pila edad aning manghod? 2 years old. Nagmata siya.